7:40 na po sa atong orasan. And para sa inyo, tanan diha, unsa may inyong reaction ato? Naabay nakarelate kaayo sa atong istorya tonight na kanang gihatag na sa imo nya gibawi na po. Naabay nakarelate nga in life sometimes ang imong gustos say bawion. Usay imong ibalik, no? Yan, napoy, makarelate ba diha nga kanang naka-encounter o mga tao nga way klaro? Bareha nila Arnie. Karon kay na pangit man ang iyang desisyon kay pangit magresulta, iyan na ding bawion balik ang katong kuan. Mamugos pag yun. Nabay naka-encounter og tao ngayong ana kanang mamugos. I-love lagi ko ba? I-love lagi ko ba? Sa may nakarelate, ana, pwede mo mutawag karon sa 0995-335-2093. Kasi gusto mo share sa inyong kasinatian about anang mga way clear ng mga tao sa kalibutan or inyong mga gibalik or gisauli nga mga butang o mga tao nga gisauli nimo sa iyang mama papa unsa ba kay ilang bawion or kung naamoy kailang ang ana pwede niyo i-share karon 0995-335-2093. Walay pong sanay ha, basta kay tinud-anay lang niya atong pag-share. Honest lang ta dere. Hello, may gabi. Hello, may gabi. Ay, first caller na to, lalaki kinsa ni? Robert ni Robert. Ay, Bert. Pila edad, Bert? 26. 26. Unsa may imong i-share sa amo, Bert, about sa drama nato tonight? Bert? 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 Saan naman ito? There's something wrong ba sa atong linya karon or so nako siguro ni mga ingana nga mga butang ba basin na yung mga problema na di ba? Hello? Hello, may gabi. Hello, may gabi. May gabi. Bert, ikaw ni Bert? Dili, Ay. si Lahi ni. Sila hidden sa pangalan. Ay, si Kuan, si Bajog. Ha? Bajog. Bajog. Master po, Bajog. Pila edad nimo Bajog? 20. 20. Naakay kasinatian nga pareha sa atong kuan, nakarelate ka ani? Bajog. Jog. Klaro Bajog ba hindi mo to ba? Hello, may gabi. Hello, good evening. Hello. Hello, kinsa name? Jan. Ha? Jan. Jan. Si pangaan sa ikuan Jan, sa edad nimo Jan. 23. Kusga Jan, imong tingog Jan, kusga 23. 23, ayan. Nakarelate ang usa ka 23 years old aning atong kuan ron? Drama? Exactly, kay Master Bobby. Nga naman, unsay imong kasinatian di ay nga pareha? December 31. Out. Paglagi, December 31 ako. Yuli akong kaligid. Gikan sa Nag-ipon noon eh. asa siya gikan
Gikan sa imo ni uli sa ila? Unsa man na? Or gikan sa lain ni uli sa imo? Gikan sa ako. Okay. Ni uli sa ilang repet. Akong giuli. Kay, Giuli nimo. oh, Ngano man unsa may problema di ay dipiktado? wala man na talang mga istorya nga walay klaro ba? Walay klaro ka storya? Walay klarong mga istorya bitaw inaabot sa iya. Wala bitaw Na siya tugtugan nadunggan lang. nga mga chika-chika about sa imo. Oh, And then, iyang gidawat as tinuod. as tinuod, And then, wala na kay niya hatagig chance nga mag-explain. wala na. And then, so, Ya, atong mga naging adlaw, di chat siya sa ako. mhm. May high profile. Mhm. Mura kaya po siya nahitabo ni Rio ni Ann ba? Mhm. Walay klaro. So makigbalik Mhm. ang yang legal wife. Mhm. Ikaw, murag Sa imo na day makigbalik sa iya? siya makigbalik sa ako. Okay. So, karon nga nadunggan nimo nga kuan, makigbalik siya. Unsa may imong reaction? Ligog pala kay Master Pope kay kuman sa yung ipang istorya tanan. Mhm. Iabot sa punto, siya na po yung makigbalik. Lagi, pero dili pa din mo siya ma-accept. As for now, libog pa kayo. Ngano man? Tungod sa nahitabo lang. Lagi nganong malibog pa makaka-accept sa iya. Wala mo ako kasabot kaya. Ikalit lang siya. Kung sa mga istorya. Wala Karon, nimo gusto pangutana na po dayon. makigbalik. Wala nimo pangutana. Ipangutanan ako siya sa rason. Nga unsa imong gipangutan? Nganong Anong tibiya siya. okay. Karon nga gusto na po siya makigbalik. Dili dapat one at a time. Dapat one at a time nimo pangutan-on. Dili kay duhaon nimo ang isa ka rason. I Dili, mean, nangutan ako siya. mo gani nang dapat kung nganong nibuhi siya. Dayon imong gisabot unta to unsa iyang answer pa to. Next dayon nganong makigbalik siya. Mo na ikaduha nimo. Sabton sa to nimong primero, ang ikaduha niya nga tubag karon dili na mao gyapon nga tubag. Lahi man tong iyang tubag sa primero, lahi po diyan tubag sa second question nimo nganong makigbalik siya. Wala po siya saktong rason. O dili pwede. Dapat ipa-explain nimo sa iya kay naglibog-libog raman siya, di ba? Dahil libog ba? Mo gani ang imong kuan ani karon is mangutana pug ka og tarong nga venue dito sa tarong nga lugar para maka-explain gyud siya og tarong, ipa-explain gyud nimo dayon ang mga Pero- questions nga imong Yung ipapangutana. mga apuan, sige, tawag sa ako. Yeah. Mhm. Ayun na nagpaliki eh, para sa dili na madamay. Madamay ang Madamay lagi daw mo. Basta balik-balik na gyapon ng may tabo ba. basin dili balik-balik. Yes, lagi gyapon gyud ba siguro. Lagi unsa man nimo pagkasiguro ana unsa imong nakita nga solusyon aning problema? Siguro tagaasa na mo oras. And then? Sigaw sa sam. And then, kinsa may imong pangayuan o kuan para maka-decide na asa man ka magbase sa imong desisyon. Kinsa imong pangayuan? Siguro akong kagalingon. Sa imo rang kaugalingon, magsalig lang kasi imong kaugalingon? Both side yung mag Ha? ulat sa mong desisyon. Wala mag Ikaw kumusta man Pagkakaroon imong na lang. relasyon sa Ginoo? Ha? Kumusta imong relasyon sa Ginoo? Okay man. Sige kayo pagsalig kaya. Meaning, unsa nimo unsa nga way ka nga kanang ga nawa kay relasyon sa iya? Unsa nga pamaagi? Siguro ang tanan saya. Hmm? Ako na lang isalig ang tanan saya. Unsa nga pamaagi? Unsa nga pamaagi ni siya? Kay kuan ko na concern ko, na alarma ko kay pag ingon nimo imo rang kaugalingon imong pangayuan og kuan. Di ba ang imong saligan? Di ako na alarma. Sa ako lang ba?
Desisyon ba ko nga balik mo siya. Murag yapon ang trabaho mo. Balik ra gyapon. Pero hatagan mo kag wisdom ana ni Lord kung unsay imong gusto. Kay kung nagyud kay relasyon sa iya, kabalo ka kung unsay iyang message sa imo adlaw-adlaw until such time nga maka-decide ka. Di ba? Kay kung malimtan nato atong relasyon sa Ginoo, magsige na lang tagkuan pod sa mga tao, unsay ingon, tapos unsay imong mahuna-unaan, mauna pod na siya, unya wala tay pag-ampo. Wala gyapon kay atong mga desisyon, kailangan man na siya tutukan, 'di ba? Ang dili man ang ka magdesisyon lang Sige. sa basta. Specialist ng tanan no. Yapon na tayo sa ako. Kay ang plano sa Ginoo mas better man kaysa sa imong plano sa imong kinabuhi. Diba? Gakalibog ta usahay nga dili ta mo forgive kay basin magduda ta. Pero ang fear nga imong gaka-feel, iya ba na sa Ginoo ang fear? Kanang fear to be hurt again, iya ba na sa Ginoo? Ingana ba ang gitudlo sa ato sa Ginoo? Di ba? Ang gitudlo sa ato is to forgive, di ba? Yes. Muna siya in a way, kung maayo ka relasyon sa Ginoo, in a way makakita ka ana nga mga butang nga uno mo puday ning kuan o labi na kung magbasa gid tag Bible and kanang gina-live bitaw gid nato unsa atong ginabasa o ginasabot gyud nato, dili lang kay wala lang kung unsa po'y ginahimo sa mga tao mo ron pud niya kuan maora man sa nagkuan karon ana, di ba? So parang ayaw ko ana basta-basta ang mga desisyon nato sa kinabuhi kay bisa gagmay lang na nga desisyon gani kay dako na nag-epekto sa atong kinabuhi. Unaha imong relasyon sa Ginoo mo nang nangutana gyud ko sa imo. Kay kung magsalig lang ta sa atong self-food, ang atong kaalam, ang atong ka-bright, atong ka-master, wala gyapon na nga desisyon, di ba? Kay mga kabalo, magbong ra gyapon para atong gi-forgive ni kuan o tanawa gi-forgive ni kisa tong atong bida si Ann o gi-forgive niya si Ray. Sa tinuod ba atong kanang mag-forgive gyud ka sa tao. Pero unsa may nadangatan ana karon nga naamang gyapon yung mga sasaw sa kinabuhi. Di ba? Di gyapon ka makatag-an. So ang atong decision making importante kana nga guided kita. Unsay kuan. Muna sa imo di ko ingon nga wala ko ingon nga kanang mo na siya insakto ha kay depende. Basin miyon ka nga ingon mas Master Pupi nga i-forgive na ako i-forgive po na ako dili na mao kay basin dili na mao ang Ginoo nga nag-ingon wala ta kabalo. So ikaw og ang Ginoo, it's between you and him nga magstorya mo kung unsa man imong buhaton ana, hatagan kag wisdom nga maka-decide ta sa sakto nga pamaagi sa gimaayong buhaton. Siguro ko nag-fight. Kanang time, okay kay nang time nga taganin yung time inyong self, inyong duha nga makahinuklog siya, makahinuklog ka. And of course, katong time nga magstorya gyud mo masinsinan. Dili pwede nga napay mga questions, napay mga question mark. Nganong gibiyaan ko nimo? Nganong makigbalik ka? Dapat answerable na siya. Yung mga istorya. Ayaw lang ipad-kuan sa text. Kaya ang text, lahi biyan ang text, imo ma-misinterpret na ang tao sa text or sa chat. Mausab na siya kay basin mi ka nga hunong sa diha. Unya imong pagbasa kay hunong sa diha. Ana. Pero ang iyang pagbutang kay hunong sa diha. Ana day ang iyang pagstorya na hunong sa bi. Ana. Pero sa imo kay hunong sa bi. Lahi ang pag-interpret. Anyways, muna siya ha. So I hope Thank you, Mr. Bob. I hope ma-mend na nimo inyong mga relasyon nga mga Hopefully. We'll pray for that. Sige, i-greet na imong mga kondiha or gusto ka mag-message na lang sa iya. Good lang. Sige, greet. Ayay. 10 minutes. Impas. Biktima sa 10 minutes. 10 minutes too late. Sensya na, murag ako gito'y dahilan atong kuan ba. Feeling na ako'y dahilan ato kay nag-yaw-yaw ko dali. Hello! Hello, may gabi. Uy, may gabi. Ginsa ni? Si Joy. Si Joy to the world. Pila edad ni Joy? Sir? Pila edad ni mo? 31. 31? Uy, di alata ah. Side view daw eh. Ha? Side view daw, side view.
Ako baka sa igyo, waga, so kita rin mo. Kana. Mga 21. Mga 21 graduating. Graduating lang ug kuan kung mag side view ka. Side view lang ka permi ha pag manawag ka dani. Joy, minya na. Nailive in. Okay. Mahilig lang mga tao karon og live in ba? Pero kung kapoy ko kadto ka ng live out. Hindi ka po, sir, nailive out. Ay. Sige. So naka-live in pila ka years na? 5 years. 5 years. Kumusta yung relasyon sa Ginoo? Lain kayo. Anyways, So far, so good. ayan, itong name ni mo, Joy. Joy, unsay nasa tong story nga relate kay ka? Dili jud kay relate siya, Master Pops. Di na ta magstorya dere. Dili mong good. Defensive guys tanan. Dili man. I-relate na lang gud na. Problema man good gapon, good sa love life ba? Dagang kaayo problema sa love life Paan pero ka ng- hapit na gamay na lang asa nga part. Murag, kana bitang same kang laarni nga, love niya, pero murag, feel niya nga, dili na siya love. Na bitaw. Sige buyan. O, na kanang, sa ako nga part, kanang, badlungon naman good kay akong Paris, Master Pops, o yun nga. Kanang, pero palangga na ako siya. Kani imong ka live in ha? Oo, pero dili na ako makita sa iya nga, ano ba itong love po ko niya, kaya dili mo good siya showy. Nga, akong problema Patay ba? Nganong kuan man, ang love ba kanang, dili ba na siya right nimo nga i-love po kabalik? di man po. Ang ako lang, Master Pops, akong problema kung unsaan ako siya, kanang bitang matarong siya sa among relationship nga kanang tuuhan bitapod ko niya sometimes akong gusto para niya kanang for example para sa iyang kaayuhan anak bitaw na kanang mulakaw lang siya nga di mananghid di magpasabot bitaw niya syempre mabala ka biya pod ko ganahan day ka lalaki nga ana di mananghid dili gay ko ganahan ako kay gusto magpahibalo siya. Okay ngano kahang imo na ba siyang giingnan? Oo istorya may mga wala naman siyang buot Master Pops oy. So ganahan ka nga i-treat kag ingana nga lalaki? Of course, siyempre kay unsa magpulos na ako nag-uban mo, dili ko niya pahibalon. So ganahan ba ka nga dili ka pahibaw-on sa usa ka lalaki? Dili no? Dili gyud Ngano nagpabilin ka pa man? namang gumi baby. So tungod sa baby. Oo. Dili pwede nga si baby magpasustento na lang para kang baby? Unsa kaya sustento Master Pops mo siya trabaho? O di nganong tungod man kay baby? Kuan man kanang wala man gud sa akong ang baby karon naman gud sa iyang parents. Meaning Bali magka-connection gyapon ni tungod sa bata. Ina kay love lagi nako sa di na ko ganang mangitaglain. so love nimo ang tao pero feeling nimo dili ka love. Oo, ina na. Pero na-communicate man gyapon ni maganian sa Dios sa balay. So okay ra man lagi wala na argument ana kay okay ra man day sa imo ana okay ra man day sa imo unsa may problema? Pero ang pangutana, Master Pops, mangutana ko sa pakastan mo kung yung dili, di mo siya gatubag. Lagi kay nagkuha naman ka naghatag naman kag standard sa imong self nga basta live in maburusan ka okay ra sa imo. Yan na din ano. Lagi kay ikaw ba naghatag ka sa standard sa imong self ba nga okay ra man day sa imo inganaon ka og treat og tao. Nakita na nila da okay ra man na siya. Basta ingana. Pero, kuan man to Master Pops sa una, mura og kanang na dawat pa man to na ako ngayon anak. Pero at the end of the day, mura na-realize po na ako ba nga ayot di ay nanabitaw nga nagmedia gyud pug ko og kanang hugot bakos nagbibitaw nga relationship kay nanabi ako sa age na 31. So mo gani na no isa sa kuan at least naka-realize ka sa mga gusto karon unya kanang gusto na mag-settle pero gibutang nila ilang self nga kirida lang sila okay ra man day ko kay kuan man sad ana di ba or kuan sila dili gid sila kasal pero naanay gipang buhat nga minyo na ana kay kita may nag-set ana sa tong self kung giunsa ta pag-treat sa tao if you think nga okay ra na sa imo mo na mahitabo sa imo di ba pero Master
Pero in the Ah, first sige. place, kung dili bitaw na para sa imo, mingo ka nga, dili ko, I don't deserve this treatment. Imo gina siyang i-impose, imo ginang iingon sa tao. Lugar i-communicate na nimo sa tao. And kung dili siya makasabot ana, dili siya para sa imo, nganong imo Ah. pugso ng imong self. Okay. Kay- Sakto gid ka na, Master Pops. Okay, ang love or relationship, ang pasabot nato aning relationship is dili man pwede nga isa ra ka haligi, di ba? Dapat para makatindog na dapat nagkuan man gid na siya nag-unity, no? Di man na makatindog kung isa ra ang magdala sa relasyon. Ano mas maayong paagi ani Master Pops? Mag-istorya mo kay napay chance, dili pasabot nga mo give up na rin ka, no? Bitaw, sakto gid. Istoryahan ninyo og maayo until such time kay gahi man gud ulo ang mga lalaki labi nagingani pa nga mga kuan gusto pa og na Happy go lucky. naiuban nga lalaki nga dugay mag-mature, di ba? Maog yun. Sakto gid ka, Master Pops. So dugay man mag-mature, so dili pasabot nga mo give up na din ang matured na nga babae. Naagani mo, and if you want to save the relationship at dugangig pag-ampo kung say buhaton ani Lord, inunday nimo nga istorya ta, muni siya ang serious nga pag-istorya. Istoryahan ninyo ang mga pamaagi, dili magsiningkahay, dili magkuan. Istorya nga tinud-anay. Nga, ingani ato sitwasyon karon, muni akong gaka-feel. Imo, unsay imong ka-feel? Basin na pa siya ma-reveal nga wala pa nimo na-realize pod. Nga napog kay pagkukulang, napog kay something na kailangan pod ibutang sa kuan kay para ma-okay. And then, you patch things up, meaning work it out, meaning ikaw na kay kailangan i-work out sa imong self or sa imong treatment sa iya or siya ba na ba siya kana maka-realize ba siya imong i-encourage ba nimo siya or i-push pa ba nimo siya or pasagdan lang nimo siya kay gusto siya pasagdan siya sa iyang mga pambuhaton nga pagbag-o sa iyang self. Depende na munang kailangan mag-istorya unsa gid ang problema. Asa man gid ta naagi tay problema pero asa man ang problema unsaon nato ni dayon pag-workout. Magkinabangay mo og-workout bitaw. Lisod sa kay ikaw ra. Kay ikaw ra mag-workout. Nya kabulo ka sa problema, siya wa kabulo sa problema, patay. Patay. Diba? Nya ikaw ra mag-workout, kabulo mo sa problema tanan pero ikaw ra ga-workout, wa gyapon. Kapuyon lang ka, diba? But never give up sa, no? Until such time nga wala na gyud kay mahimo, meaning ni ingana naman gid na siya, ingana naman niyang pangutok. So give up na gid ko ana. Mga G pa ka oy. Mga G. Ilagay kay mingon jud ka nga. Lord, unsa naman ni buy ana na ako ni Raba Lord, unsa may wisdom ni mo ni Lord. Ano yung maning gipa-feel sa ako. Para ba ni sa akong anak Lord ba maluoy ka? Oo, ana. Sige, Master Pops. Siya ni Salamat mingon kay sa Master imo. Pops. Salamat. Pagkadasig kay ko sa imong advices. Uy, para na sa atong tanan, dili lang sa imo and sa ako gani, ako gyapon ng advice sa akong self every time na ako'y mga problema nga dili masabtan. Kana. So patience lang yun, Master Pops. Patience lang Dili. for this time. Kuan gyud mo gid gyapon to balik gyapon ta sa relasyon sa Ginoo, di ba? Kay kung ano, unsa may mahitabo tanan, relasyon man na sa imong kalib-in, relasyon sa imong anak, mo man ay mga kuan ani major factors, pero unsa may mahitabo sa ila bad man or ma-okay man, ma-happy man mo tanan or dili, balik gyud gyapon ka sa sabakan sa Ginoo. Of Kay course. siya gyapon ang maghatag sa ato nga mutindog ta balik kung asa ta. Master Pops. Sakto gid ka. Ay. Okay, greet. Greet lang ako tanan na minaw karon sa MOR. Then, advance happy Valentine's sa walay mga uyab diha, umusta pa diha. Yes, January pa, naguna-una na Valentine's, Diyos ko Lord. Pang advance gani. Millennial yung ka. Lagi. Bita Master Pops, thank you kay number 1 kay MOR diri sa balay kalanog-lanog gid per me. Aba, thank you. Ang sa Master Pops, God bless. Ang pangutana, unsay number 2? Sa number 2. Number 1 ni, unsay number 2 diyan. Wala ko kabalo Master Pops. Dapat, walay number 1. Dapat kuan. Na number 1 na pinadiri. Ano mo ba? Yes. Salamat kay Stanan. Nag-iisang Okay. anak dahil nag-iisang anak. Only child. Thank you, Joy. Sana makita na nimo ang joy sa imong kinabuhi nga imong gipangita and sana makita po niya ang joy sa
sa imong bana, no? Sana makita sa imong bana nga ang joy nga iyang gipakita kay nara sa imong mga mata. Ay! Hinaot pa unta. Ha? Murag pare, di ba? Hinaot pa unta. Yan, salamat sa mga nagbilar-bilar. 12:04 na po mga pamilya, mga mix. Wala na tayong higong time. It's bye-bye time na. And tomorrow, meron tayong episode tomorrow sa Dear MOR. January 16. Hashtag Dear MOR Papaya. Hala. Yung sayaw ni Edo Manzano. Dear MOR. Wala namang pangarap na madaling abutin eh. Lahat pinaghihirapan. Lahat pinagtsatsagaan. Ang mahalaga, wala dapat mangyaring sukuan. Abangan mamaya sa Dear MOR. Hashtag Dear MOR Papaya. Walang sukuan. O, di gi-affirm. Dili lang giday na sa gugma ang walang sukuan or sa relasyon. Napudya po na sa atong mga damgo. Sa may imong dream, sa imong kinabuhi. May tabo ka na or dili? Basta nag-doubt ka nga dili na may tabo. Walang sukuan. Tomorrow yan. Hashtag Dear MOR Papaya. Ano may naasa papaya? Anyways, wala na ko igon time sa mga single ladies and single moms out there. Tapos inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong ilok. Be, ready? Ready na? I'll be leaving you with a quote, gikan sa atong drama sa kwento ni Anne. Hashtag Dear MOR Solian. Kabalo naman ta nga life is unfair. Pero dili pasabot nga mo give up na pud ka ni ini.